Sa mga naginamhinam nga musaksi sa Queendom Live o buot masinati ang gabi nga puno sa musika, mamahimo mo palit sa ticket sa www.gmenetwork.com/synergy o ticketworld.com.ph sugod karong Agosto 14 exclusive. Gumikan sa karakter nga gidala ni Jillian Ward isip Doc Annalyn sa Afternoon Prime series nga abot kamay na pangarap, wala tang tanga sa iyang dream list ang sudlo ng kalibutan sa medical. Dugang niya nga mas gidayig niya ang papel sa mga doktor sa katilingban, ilabi na sa pag-atiman sa mga taong adunay sakit. Samtang sa Royal Blood, human sa init nga pulong-pulong sa managsoong Royales kauban si Napoy, nakahukom sila sa pagpa-autopsy sa patayng lawas sa iyang amahan nga si Gustavo. Apan aduna gihapoy misupak. Gumikan sa pagsupak, mas nagduda si Napoy nga sila ang nagpatay sa ilang amahan. Walay buhiay sa mga nagkainit nga eksena sa Royal Blood, alas 8:50 sa gabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.